karon nga ni tender na og resignation si Vice President Sara, pero effective ba to July 19 pa. Daghan na kayo og post, dahang comment gani sa ako ang post katong about sa resignation ni Vice President Sara. Ang ilang comment nga ang sunod unta nga secretary awan kana untang dili politician, unya kana nay background sa education or gikan sa pagka-teacher. O yun ko ana nga dili politician og nay background na teacher, pero ang akong dili uyon kay dili but pasabot wala siya background na sa teacher, wala siya pwede mausab sa education. Ako ala ning opinion ha, kaya ako as a teacher murag dili ko muuyon nga teacher lang ang naay nindot na idea para sa kausaban sa education. Pero ang ako is kanang para sa kaayuhan yun. Una, ang mga bata, unsa nga klase nga mga bata atong gustong i-produce. Ang education frankly speaking, ilang giandam ang mga estudyante, graduates nga makatrabaho. Ang uban gani gihimuan na og kanang interpretation nga ang eskwelahan or ang education is a factory of workers, pero ang purpose is aron ini-graduate nila sa sakto nga edad kabaw sila mangitag kwarta, mao gina intention. Pero ako personal ni dili ni, I'm not speaking in behalf of all the teachers. Ako is kumatiguang ko kanang wa na ko'y trabaho kay ni-retire na ko. Ang mga estudyante unta nga akong natudluan, kabalo mo respeto og mga tiguang, kanang kabalo sad sila mo atiman, sila mga bata ug sila mga manghod, dili selfish generation. Kay nakabatikod ra ako sa ubang nasod, more on kanang word nga offended, kanang ma-offend sila kay selfish ra kayo, kanang mo demand na sila, kanang entitled na kayo. Inga na unta ba ang deputy secretary nga mupuli mutan na unta na nga ang products sa education gawa sa makatrabaho or kaya nang mabuhi nga sila lang, kanang ang ilang kinaiya unta kabalo mo bati sa usag-usa. Tanawa unsa ni tabo karon, may tagdi na may tabo sa Pilipinas, unsa ni tabo sa western countries karon, nga ang ilang mga bata wala na respeto sa mga tiguang. Ambot lang kung uyon ba mo ani, pero ako anong personal nga opinion, I hope ang next Secretary of Education appeal na. Sure ko dili gid niya makover ang tanan, bisag kinsa pay mo lingkod na Secretary of Education nagita ikasaway kay dili niya di na masulbad niya tanan. Mao gani na gitawag og priority. Nanay priorities, unahon tong pinakadako nga problema. Ug adtong mga gagmay nga mga problema dito niya maaksyonan. Ug mao man to'y reklamuhan sa mga tao kay mao man to'y wala na aksyonan, ug ang nag-antos atong problemaha nga gagmay kuno unya wa na aksyonan, mo to'y mo reklamo. So bisag kinsa pay mo lingkod na ginay ka reklamo. Ako alang kay kanauntang mo lingkod nga dili lang ang iyaha kay for professionalism lang, apil unta morality.